Usa ka habal-habal driver nga matud pa naungo sa online gambling ug nagkautang-utang ang nanulis sa 22 anyos nga cashier sa tindahan ug LPG. Nihitabo ang insidente sa Barangay Dumlog, Talisay City. Ang 28 anyos nga sospek giila nga si alias Chris ug mulupyo sa sitio Upper Pakigni, Minglanilla. Matud sa kapulisan, gamit ang toy gun, gitiunan sa sospek ang biktima ug nadagit sa sospek ang usa ka bag nga adunay sulod nga 8,000 pesos nga kita sa maong tindahan. Nadala usab ang 4,000 pesos nga personal nga salapi sa biktima. Lakip na ang iyang cellphone. Daling gihimo ang hot pursuit operation human magpakitabang ang biktima sa kapulisan. Sa tabang sa CCTV sa lugar, nailhan ug natultulan ang sospek kinsa nasikop sulod sa iyang panimay sa Minglanilla. Mismo ang asawa sa sospek ang mitug-an nga naa kini sa panimay kay wala kini makauyon sa binuhatan sa iyang bana. Lakip sa mga na-recover ang gigamit nga toy gun, cellphone sa biktima, apan wala na ang salapi. Kasong robbery ang gikatakdang ipasaka batok sa sospek.